Mga baidian na ang mga balita sa Visayas ug sa Mindanao nagpatawag og press conference no si Cebu Governor Pamela Barriquatro karong adlaw. Mga ito og mga detalye gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, unsa may gipangsulti ni Governor Pam Barriquatro dinha sa press con? Mayong gusto, gayong press conference ni Cebu Governor Pamela Barriquatro ginunsyo nga dili na ipadayon una ang bulk water project sa Alegria, Cebu. Ang maong proyekto gikontrata sa SBK Construction kauban ng ilang joint venture partner nga St. Gerard Construction nga gipinag-iya sa pamilyang Diskaya. Muna karon tungod niini plano sa Kapitolyo nga ipa-rebidding ang proyekto nga nakantidad og 109.44 million pesos. Sa pagkakaron, 19% pa lang ang nahuman sa maong proyekto. Dungan niini 70 sa 120 infrastructure projects chiki sa probinsya sa Subo ang gihatagan og go signal nga ipadayon. Atong numduman nga gipahunong sa pagsugod sa administrasyon ni Barriquatro ang tanang mga proyekto nga gisugdan sa kanhi gobernador nga si Gwen Garcia. Chiki? Daghang salamat sa imuhang update ug report, Dale Israel gikan sa One News Cebu. Sa ubang balita mga bay, desidido ang BARM Transition Authority nga kontrahon ang temporary restraining order nga gi-issue sa Supreme Court sa Bangsamoro Autonomy Act 77. Mao kini mga bay ang balaod no nga gipasa sa Transition Authority nga mag-realot sa 7 ka parliamentary district seats nga punta apil sa Sulu. Ang Supreme Court mismo ang nag-ingon nga dili parte ang BARM sa Sulu. Pero gahapon giingon sa korte nga kinahanglan una kining ipahunong hangtod nga masulbad ang mga isyu. Gihatagan og 5 ka adlaw ang BTA ug ang Commission on Elections para sa pag-file og komento. Sa bahin sa COMELEC mga bay, istoryahan kuno nila karong adlaw ang bahin sa TRO. Mahimong makaapekto ni sa moabot nga parliamentary elections sa October 13. Samtang ang BTA mibarog o gi-maintain no nga dili invalid ang balaod kun dili suspended lang. Mao nga magpadayon kuno sila sa pagpangandam. Mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.